ang grasya sa among Ginoong Hesukristo, ang ugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, mga kinulsol kita sa akong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos na Misa. Nagakumpisa na ako Sa Diyos na makalagaw sa tanan, o kaninyong mga igsoon, kay nakalapas ang dago yamot, sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug sa walang pagbuhat sa ginhanggang buhaton. Kaya akong sala, akong dagong sala. Busa nga amuyo ako kan Santa Maria nga kanunay mulay, ug sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ta kita sa Dios na magagagahong sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dadulong ta kita niya adto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Mag-angko kita. O Diyos, magbubuhat sa tanang mga butang, mipakanaog ka sa balakod na kinahanglan magbuhat gayon ang tao. Itugod nga maluluyon nga mahimpit untang namo pinaagi sa paningingnan o panglaban ni San Jose. Ang mga buhat nga imong gisugo o madangat namo ang mga ganti nga imong isaan. Kini among ipangayon, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi o hari uwan kanimo o sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Ug idugang niining tanan ang paghigugma nga mao'y magbukmo sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug mapasalamaton kamo. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Bisan unsa inyong buhaton, buhata kini sa kinasing-kasing, sama ra nga inyong kinibuhat alang sa Ginoo, ug dili alang sa mga tao. Nasayran ninyo nga gantihan kamo sa Ginoo. Madawat ninyo ang gitagana niya alang sa iyang katawan. Kay si Kristo mao ang matuod nga agalon nga inyong gialagaran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, panampusa ang buhat sa among mga kamot. Ginoo, panampusa ang buhat sa among mga kamot. Sa wala pa ihilugso ang kabukiran, ug ang yuta ug ang kalibutan wala pa ianak. Sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, ikaw mauna ang Diyos. Ginoo, panampusa ang buhat sa among mga kamot. Gipabalik mo ang taong ngadto sa abog, nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao, kaya usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon o kagahapon lamang, karon nga kadtong milabay na, o ingon o usa ka pagbantay sa gabi. Ginoo, panampusa ang buhat sa among mga kamot. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw aron makakapot kami ug kaalam sa kasing-kasing. Balik na Ginoo kanusa ka, kaluy ang imong mga sunugon.
Ginoo panamusa ang buhat sa among mga kamot. Una kami pagkabuntag sa imong kaluoy, aron mosinggit kami tungod sa kalipay o kasadya sa kananamong mga adlaw. Makita unta ang imong buhat sa imong mga sulugoon, ug ang imong himaya sa imong mga anak. Ginoo panamusa ang buhat sa among mga kamot. Ang Ginoo manaaparinyo. Manasap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos na Evangelio Sumana ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao'y tig-atiman. Putlo niya ang talang mga sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang talang sanga nga mamunga aron kini mahidlo o mamunga daghan. Nahidlok na kamo pinaagi sa mga pulo nga akong isulti kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako o ako diha kaniya mamunga daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ipalima o manaya. Pamuniton kini o dauban. Kung magpabilin kamo kanako o ang akong mga pulong, magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa o madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamumagdaghan, kapasidunggan ang akong amahan. O sa inyo nini, kamo mahimong akong mga tinunan. Mga isuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Na ako'y seryoso ang pangutanan ninyo tanan. Ganahan mo masanto. Ganahan mo dili. Isa ko na pamutang ganahan. Pasti na, kapay na. Tinuod, ganahan mo masanto dili. Ako ganahan mo. Isa kang mo. Seryoso ba? Seryoso. Kitang tanan, ganahan na. Dili ba? Ganahan matatang na masanto. Mao na atong pagpanong diri sa ibabaw sa kalibutan. Ang pagpanikamot ko, no? Ito pinuli na mahimong santo, dili ba? Ganong gatuwa-tuwa pa man mo. Kitang tanan, ganahan na nga masanto. No? So, umpisa karon, usba na ninyo ang inyong mga pag-ampo. Usbo na nato akong pag-ampo. Ang atong i-ampo ron na hatagan pataw, daghang kalisod, daghang kasakit, daghang problema, daghang pagsuway sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Murag lain na magkagdawin ka na po. Kining paniang murag nayabag na rin siguro sa kainit sa panahon. Bitaw, tinuod, no? Kita mong kita kasing patang lawan-law. Ang atong mga pag-ampo sa iyo. Ganahan ta mga santo, no? Pero ang atong pag-ampo hastang sa iyo pa. Nga naman, kung sa mga atong pag-ampo, Lord, pakita naman ang pinabuhi, daghan naman yung hangit, daghan mga problema, daghan man yung pag-andos, sakripisyo. Maulay na nga iyaw-iyaw sa tubangan sa atong Ginoo. Dili ba? Ginoo, dili. O, tinuod Diyos, no? Igo yung tatanan na ni. Mauna nga itong iyaw-iyaw sa tubangan sa Ginoo. Uy, makauna-una mo, no?
makasulti mo. Father, wala na sa tulo, wala na nayabag ng tao na pag-ampo o sakripisyo, pag-ampo o pag-antos sa iyang ginabuhi. Well, makasulti siguro tao o imo na. Pero, mas wala sa tulo, mas yabag ang tao na nagatuo nga ang kinabuhi na walay kalisod, walay sakripisyo, walay problema, mauna ang kinabuhi na puno o kalipay o fulfillment. Naikot mo tanan sa mas yabag ang tao na nauna, anak, na naman, kaya ang sakripisyo, ang pag-angkos, no? Diha ang grasya sa Diyos. Lantawan ninyo ang bibilang ka mga santo, no? Si Saint Therese o Lisieux, no? Nag-ampo siya o sakripisyo, Lord, hatagin pa o daghang sakripisyo. O, ang inyang sakripisyo, physical and emotional, spiritual, iya i-offer sa uban aron maluwas. Si Saint Padre Pio, di ba? Ang iyang mga kasakit, ang iyang stigmata, no? Ang samahan, no? Sama sa Panginoong Jesucristo, iya doon na naging gagos, iya doon na naging buyan, na naman kay para niya, siya mauni ang tanan aron makatungol po sa redemptive vision, no? Sa atong Panginoong Jesucristo. Si Saint Teresa of Avila, no? Ang usa na sa mga doktor sa simbahan, siya nakasinati o daghan kayong sakit physically, no? Pero iya gihapon gipuyan, malimayon siya nga naman kay para niya kini ang dalan gihapon, no? Nga makapatuol siya, no? Sa atong Ginoo. Kaya ang iyang kinasulod, ang atong Ginoo Jesucristo, no? Crucified Christ. Saint John of the Cross, no? Pait-pait kini niya, no? Nakabasa mo sa iyang libro ng sulat niya, The Dark Night of the Soul. Siya confronted spiritually, no? Sa yawa, no? At sa gabi ito, nakakatulong yawa niya. Pero wala ko siya napatindan, no? Kay para niya, siya, kung iya itong malampos, no? Kini mga tentasyon sa yawa, siya, kuyog jud, duol jud, no? Sa atong Ginoo. Si Saint Maximilian Kolbe, no? Nakabalik mo sa iyang istorya. Nag-volunteer ko siya, no? During the World War II, no? Dito sa concentration camp sa mga Nazi. Kini mga Nazi na sila ay i-persecute ng mga preso, no? O nakayo sa dito na pamilya do, no? May mga anak. Nalukoy si Saint Maximilian. O siya ang nag-volunteer. Ako na lang niya. O siya ang nag-persecute. So, lantawan ninyo, no? Lantawan ninyo. Kung ganahan ka mga mahimong santo, ato po sundon, no? Mauni, no? Ang tinuod na dalan, no? Sa pagka-santo. O mauni, no? Ang isulti diri sa atong ebanghelyo, no? Ang pagpulong, no? Sa parasan. Well, ang pagpulong, no? Sa kanato, no? Makahuna-huna na, no? Nga murag dili maayo, no? Murag sa lista, no? Ang akong Diyos. Pero mauni ang realidad, no? Nga kinahanglan jud nga pulungan, no? Ang mga sanga nga dili na wala nang mamunga, pulungan. O katong mga sanga nga mamunga, putlog rather, o katong mga sanga nga kapamunga, pulungan pa jud aron mamunga dagan. Mao ni ang prinsipyo sa atong tagsa-tagsa kinabuhi kinibot, no? Ang kinahanglan nato tugutan sa atong kinabuhi, no?
na pulungan po ta. Pulungan ta sa atong mga healthy habits. Pulungan ta ang kinipagpulong na sinatin nato rin sa mga atong problema, no? Kini nga atong mga kalisod, no? Sa kinabuhi na kinahanglan ato ning kapson, ato ning puyan. Ang pagpulong po kapakita na nato nga murag naana ka sa punto nga murag madulaan na o pagdako tungod sa kadaghan na problema sa atong kinabuhi. So kini tanan mauni ang ginasulti sa atong Ginoong Jesucristo nga pagpulong kanato. Ang pagpulong sa atong Ginoong Jesucristo dili silot. Kay base mauna-una ta naging silutan ta sa atong Ginoo, no? Kadaghang problema, Lord, kadaghang problema, daghan pa ning mga hakit, dili pa rin mawala sa atong kinabuhi. Well, malipay na. No, malipay na. Kung naatay problema na ay mga hakit, ay kalisod sa atong kinabuhi, ay pagantos. Ay, on the process na ta, na pulungan ta, aron mahimo kang santo. Oh, okay na mo? So, usbon na ito ang atong mga pag-ampo. No? Usbon na ito ang atong mga pag-ampo. Kung kamo mag-ampo na ako, kabalo na mo, kung sa ako i-ampo ninyo, Lord, hatahin kalintaghan ka doon yung problema. Daghang sakripisyo. Pero nakakoy itong anak. Lord, ayaw lang dyan biyay. Kuyogin ang yun kinitawhana sa iyang mga problema o sa iyang mga pag-antos aron mahimo sila mga santo. Amen? Amen. Amen. O sige, paliyo ka nito. Mosangkit kita kang San Jose ang mamuo samtang mag-ampo inaanak sa tananatong mga panginahanglan. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan padayon pagmantala sa kabilingon sa hustisya, isip tinugdan sa atong kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga namuno sa gobyerno ug ang mga nagdumala sa ekonomiya, maghago alang sa makiangayong pag-apod-apod sa mga bahagi aron mapalago ang dignidad sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga negosyante mupakita pagtagad alang sa ekonomikanong tingusbawan sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga kabus ug ang mga walay trabaho makakita disenteng panginabuhian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo ang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ngalanong Teofilo Kamugot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga matuong bihalina, nga naghago sa dinhi pa sila sa kalibutan, makaangkon sa ilang ganti sa sunod kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa among manluluwas, sa paghiusa namo sa among mga pag-ampo uban sa pangamati sa Jose, ang maumo, kabangi kami na mapaglagan namo ang dignidad sa among pamuhat. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsoon pag-angko kamo aron ako inyong sakripisyo kamaton ka sa Dios nga Amahan makagagahong sa tanan. Dawaton ka sa Ginoon sakripisyo gikan sa imong mga kamo alang sa pagdahig paghimayag sa iyang ngalan alang sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios tinubdan sa tanang kaluoy suto nga kining among mga gasa na among ihalat sa imong kahanangdon ang ipagkantong kang San Jose. Itugot nga maluluyon aron ang mga gasa na hinalad mahimong padalipod sa tanan na nagampo kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga akong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug magagahong sa tanan. Angay ug matarong kayo. Na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kung nga kami pinaagi sa ayang mga pagdahig, magahimaya, magpasidungog o magsaulog kanimo sa Fiesta de San Jose. Kay siya ang kawong mga karong nga gihagap mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunumon o mahuna-hunaon. Nagibutang mo nga pangulo sa imong palimanay aron sa iyang pagkakamahan, magbantay sa iyong gugtong anak nga Jose Kristo among Ginoo nga ipanangkon sa gahong sa Espiritu Santo. Upo sa uban sa mga kasing-kasing ang puno sa bugma, tuyo kami sa mga anghel, karon sa tanang adlaw sa akong kinabuhi, sa pag-awit sa iyong himaya, diha sa usa ka awit sa walay punong lapag dayeg. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahungan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos, gayon ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadalangin ang Espiritu aron pagsantos ni mga dasa, aron mahimong kini anak-anak nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upay. Bipasalamat kanimo, bipikas o bihatag niningat sa iyong mga tinunan o umiingon. Dawatag ninyo nga tanan o kanta, kay kini mao ang akong lawas, kay ito niyan, anak na ninyo. Sa samang paangin-akos ang panihapon, bikuha siya sa kanis. May pasalamat kanimo pag-usap. May hatag ini ngadto sa iyang mga tinunan o kumiingon. Dawatag ini o pag-inom pamamatanan kita niini, kay kini mao ang kanis sa akong dugo, sa pagputunhay na kasabutan. Ang dugo na iuna alang kanino umanang sa tanang mga tao, aron ang mga sala, mapasahilo. Buhatag ini aron paghandog kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na Aron paghandong sa pamatayo o pagbabanhaw ni Jesucristo na tahanan kami kanimo amahan, nilingpan sa kinabuhi o kani sa kalumasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himo ang kami nga makalawag sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa bugma, o ni Francisco ang Papa, ni Julito ang Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsoon nga nangamatay, palaong mo mabanhaw sila o tatanang namamatay niya sa imong kaluoy. Ilabi ang mga kalag sa purgatorio. Dadaas silang tanan sa pagsutong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy ni kami tanan, himo kami angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan na ulay sa Diyos. Uban ni San Jose ang inyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton, lakas sa katuligan. Uban kanina, ang may kamatay ko na lang may kamahimayaon,
Pinaagi ni Jesucristo, imo ka na. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o biha kaniya, gihatagnan ka kanimo magkagagakong kaamahan. Diha sa kahiusan sa Espiritu Santo, at talang dumog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos o katong amahan o pusa, mga hasita sa Panginoon. Amahan namo nga nasa langit, pagdayto imong ngalan, umabot ka namo ang imong kinahanglan, matunga imong pagbuhi sa yuta ngayon sa langit. Ang kalanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo adlaw, upad kayo kami sa among sala. Mayroon na sa sayo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panpanalay, kinahanglan sa kami sa tanang dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami lumason sa tanang dautan. Hakami kami sa kalinaw ning panahona, araw tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahigayon sa tanang kasamo. Samtang maabot kami nga balaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kayo mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nang imon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilig ko kaninyo. Ang ako kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw talawang ang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sigo sa imong kabubugon, hatabi kami sa imong kalinaw o kahibusa. Ikaw mabuhi o hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Malasap kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan at idapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang may nga makadawat kanimo, apan ni pamulong lamang o mamaayo ako.
Mag-ampo kita. Kaming nangabusog sa langit ng pagkakon, nangamuyo kanimo, aron pinaagi sa pag-ingnan ni San Jose. Makapunta namo kanunay ang bunga sa kalinaw nga bunhay, dinhi sa pagpadayan sa among kinabuhi, sa mga kamatuoran sa imong gugma. Kini among ipamayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pag-angko ngadto kang San Miguel Arcangel, kitang tanan. San Miguel Arcangel, tabangin kami sa panggubatan. Panaligtig kami batok sa mga palinggong o pagsulay sa yawa. Mapausahan kami nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundalohan sa langit, nga pinaagi sa dahog sa Diyos, imong ipandog sa impyerno si Satanas, uban sa iyang lautang mga espiritu, na naglibot-libot sa kalimutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Prayer to our guardian angel. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, every day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Ang Ginoo manaka kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios na magpaganamon sa tanan. Amahan o Anak o Espiritu Santo. Amen. Nakatamo sa kalinaw aron paghigugma o pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos.